Ayo. Uy, nagkagusok vlog ko no. Nakailaman dajon. Yan mga kagusok, dari na ko kuman sa labay mga kagusok. Makita nato si Maricel Flores sa kaimtang kuman no. Maricel, umaya to ikasulti kuman nimo way gobyerno tabang sa imo kaimtang kuman. Uya katabang sa imo. Tagduol na nito sa gobyerno imo problema. Sa kuan sa isla Bulugin nagto pero every 3 months naman ang tabang sa dili sa kumplito ang tambay na yata. Mao. Pila ka tuig na tagdayadan nimo na Maricel. Gopya ka pidiri mo laong ra kanimo. Okay na sir mga kuan Mga yan mga kagusok sa iya kaimtang kuman no. balik ra pag makal ng tambay sa dili makainom balik na sa Makakita ka mo kuman sa video mga kagusok, mga Surigao nun, mga followers. Kung tabang ni Maricel Flores sa kaimtang kuman mga Surigao nun, sa kaimtang kuman makita nato no. Yan mga kagusok. Dugay silang handyo sa ako mga Surigao nun, mga followers sa patabang sa kaimtang. Gumikan na si kagusok, sobra ka busy. Muna ko man kagusok, mga followers nakita gid nato sila. Ako gid taga ng higayon ko man pagkari. Muna man kagusok sa kaimtang natunta na ato atagan sa ng gamay na hinabang sa inyo mga gikas sa mga kasing-kasing mga Surigao nun. Ato ikaw mismo pang pabot sa mga tao na anda mo tabang sa imo. sa tanang mga kuan mga nakakita ko man mga di ra unta na ng gamay nga kuan lay nabang gan nga hindi nan sarang tambay ba sanan kuan kanang iton dili na mabugto ba pagtumar na ako sa mapa-check up na sad ako ng sakto gani sa kuan nga doktor ba na mapalan pa sa dining sakit ko man kay dugay na nako tag kuan tagbati ni pero tag antos na nako kay way lagi kuan ika pa-check up sad namo kuigo ra sad palit ng pagkaon nga kuan kita diyan duol ako sa edyo ko man mga dyan nangingabang. Yan makakatawan mo ako sa kuman gusto ko makahilak sa ako nakita ko sa kaimtang. Muna na pagaw-pagaw ko kuman sa ambot na touch mga ko sa kaimtang kuman mga Surigao nun. Mga tulapog na ako kahilak ba. Mga na mga katawan kung kamo nakakita sa kaimtang ni Maricel Flores. Pwede ka mo PM ni kagusok. Andam sa nako ipaabot ang inyo panghatag pa ako paabot sa iya mga katawan. Daghang salamat sa ato mga katawan na nakita ninyo kuman kaimtang ni Maricel Flores.